ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, ika-upat karon nga Domingo sa Kwaresma ug gitawag ni sa atong simbahan og Laetare Sunday. Ang kalipay or Domingos kalipay, Domingos pagmaya, tungod kay nagkaduol na ang atong pag-celebrate sa Easter. Duha na lang ka Domingo ang moabot ug ang mosunod ana Easter Sunday na. Atong iyampo nga unta ang atong pagsaulog sa Kwaresma, nakapabag-o sa atong mga kasing-kasing ug ang grasya sa kaluwasan makapuyo gyud, makalihok sa atong kinabuhi. Iyampo nato ang kagubot karon nga nahitabo sa Middle East ug sa ubang mga bahin sa kalibutan, di na naay gubat na unta makakuha silang mga pamaagi na dili pinaagi sa gubat ang pagsabot-sabot. Ang ato sad nga mga politicians dinhi sa atong nasod mahunong na sad unta ning ilang kahakog sa gahom ug sa bahandi ug mutabang na unta sila magtinabangay sa pag-atiman sa atong kalisdanan karong giatubang sa kinabag-ang Filipinos dinhi sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagpadayon og hatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpamalit ani mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga mabuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo.
Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon ngadto kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway, ni sa iyang gitas-on, kay dili siya mao'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao, nga ang gitan-aw mao ang panagway, ug dili ang kasing-kasing. O gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila mao'y napili sa Ginoo. O giingnan ni Samuel si Isay, ani aba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad, hangtod nga moabot siya. Busag ipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata ug gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon, ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa nako. Sa lunaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa nako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agyanan, tungod sa iya nga ngalan.
Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anak ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalangkay ka nako, ang Ginoo. Wala na'y magpakulang, baka nako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayod ang akong imnanan. Magbalantay ka nako, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang, baka nako. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot, magbalantay ka nako, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang, baka nako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, ana-ana kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, mawang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit, hinunua ibutiyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta. Siya ba o ang iya bang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala ni sa mga sala sa iyang ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloe kining ngalana nagkahulugan pinadala. Busa milakaw ang tao og nang hilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus nagmasag lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloe ug panghilamos. Busa miadto ako ug human ako manghilamos, nakakita na ako. Sila nangutana, hain man siya. Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng ipapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita ug siya miingon kanila, gibutangan nila lapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabukan niya ang imong mata, kung tinuod kini unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tao o gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak o tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon o kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya, kay butan naman na siya,
o makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, sanglit nagkauyon man sila nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinaguga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon but-an naman na siya pangutan alang. Unya, gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan, isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og siya giinsultuhan nila o giingnan, ikaw ang tinun-an niya apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises apan bahin ni adtong tawhana wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan kamo wala masayod kung tagadiin siya apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mutagad sa mga makasasala apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pagayod igdungog nga may nagpabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayod siya'y mahimo. Sila mitubag, natao ka ug nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinaguga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinaguga, unya hikit-an niya ang tao o giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron motuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo. Ang tao miingon ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kung buta pa kamo, wala unta kamo'y sala, apan kay nag-ingon man kamo, nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Taas sa Ebanghelyo oy, but sounds familiar, no? Di ba sounds familiar? Dunay testigo nga misulti nga si Jesus mao ang Mesiyas. Ang mga kadagkuan nga naglagot na ni Jesus nagbahad nga kinsa tong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, palagputon sa sinagoga. Ni agyoy gitawag og first hand witness nga buta siya pero giayo ni Jesus, ilang gipatawag ang ginikanan aron pagmatuod kung buta ba gid siya tinuod sa sinugdanan niya. Miingon sad nga buta gid na siya sa sinugdanan pero wa mi kaybaw kinsay nag-ayo niya. Pero ni ending yun nga gipalagpot nila gikan sa sinagoga.
Sa ato sang Congress, daghan sila gipalagpot o gipapriso paging uban kay may testigos nga naagyoy korupsyon o gipunting ang mga tao nga naghimo sa graft and corruption. Kini di ay pagtabon sa sala o pagdaog-daog sa mga mubutyag sa sala, nagsugod na ni dugay na sa sinugdanan sa pagkatintal sa atong unang ginikanan, nagsugod na sad ang kaning away sa kamatuoran og sa bakak. Lingiyay mong tupad ing gusto kang mabuta. Lingi ba? Nyag mo ingon gani okay ra, tuslo ka dayng mata. Gusto mong mabuta? Taas ko nung kamot, be, taas kamot. Kinsay gustong mabuta? Awa. Pero kinsa man sa ninyo dinhi, ang mutugan Dios tinuod, bisan pagpatyon, bisan pagpalagputon. Taas kamot. Taas. Manong jutay raman. Mo na'y konklusyon ni Kristo. Ningon siya, ingon ang mga Pariseo, kami, mga buta di ini. Ingon si Jesus, kung buta palang kita mong tinuod, wa ta mo isa, pero niingon mamong makakita mo, nakasa na mo. Nga naman, kay ang tinuod nga pagkabuta, mga igsoon, kana yung pagpamakak. Kana bang nakakita kas tinuod, niya mamakak ka. Maunay, grabe nga pagkabuta. Okay lang ng tinuod yun nga wa kay pananaw, nya mo ingnon ka nga kinsa man wa ko kaila. Okay ra na, kay wa kay pananaw. Pero nakakita gyud ka, nya igpangutan na kinsa man mo ingon kang wa ko kaila, nakasa nakadiha. Ug unsa may dapat natong himuon sama sa gibuhat ni Samuel sa unang pagbasa, gibuhat ni David, gibuhat nila ni San Pablo, ug sa mga apostoles ug sa mga santos, sama sa gibuhat sa buta, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, unya musunod nga way reklamo. Maminaw ug musunod. Pag ingos Ginoo ni Samuel, ang dihugi katong akong itudlo, tagaan siyag mga qualified kayo, wa gitudlo sa Ginoo. Kadihugo na gid ato siya para mahimong hari. Ayaw na, ako'y pili. Pag abot ng David, nga wa gid in town to gipresentar originally kay batanon, akanay dihugi. Iya da yung gihilugan, bisag wa siya kauyon. Pag abot sad nga rin ni kanini ang buta, ang gigamit ni Jesus, ang lapok. Laway pag yun. Sugot mo, laway og lapok, masahon. Nya, ihid-hid sa inyong naong. Sugot mo. Musugot, dili. Oy, mupalit yun mo anang mga paputi, naong, paana nga rin, na paputi-puti. Pero lapok, nya, laway pag yun. Nya mo ihid-hid. Nya, mingon din, kanang imong bugas-bugas day maayo na basta kini akong laway ihahog ko ni lapok ibutang nako mingon juga tarong day tamparuson tanoong kambuanga ta nya wa pa jud ka kailas tao pertim gay nimong gasto anang na ang imong paputi nangutang na magikanan para paputi sa imong naong wa na magikakabayad sige may kaglikay-likay nya dito lapok ra day laway ang makaayo way kapuslanan oy laway, nya lapok, kaluod, ana. Pero gigamit ni Jesus aron pag-ayo sa sakit nga mao ang pagkabuta. Sa may meaning, ana. Nga kining way kapuslanan para nato gamiton sa Ginoo nga mapuslanon. Basta ang Ginoo na mo gamit. Mao nang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa
kanako. Kining ato mga leaders karon, apil na mga leaders sa simbahan. O kamo mga leaders sa inyong pamilya. Kasagaran gid nato ang ato yung tahuron kanang mga dagkog ranggo, kanang mga dato, kanang mga professionals. Atong daog-daogon, atong ibaliwa ang mga kabos, ang mga pobre, ang mga way balay, ang mga way grado, labi na gina mga batignaong. Sama ning nagwali. Pagbantay ana, kay maura ba nay gamiton sa Ginoo? Mao na ang mga Hudiyo, ang ilang mga leader, giinsultuhan sa buta. Buta nga pobre, nga makililimos. Ningon ang buta. Sige mamog panaway aning tawhana. Kung makasasala pa siya, at tanawa ang lecture sa buta ha, kung makasasala pa siya, di gyud siya kabuhat aning iyang gibuhat nako. Nya kamo di mo mutuo. Ingon mo tinun-an mo ni Moises. Nya si Moises nag-ingon, wa gyud makasasala nga paminaon sa Ginoo. Nya ngano man ni siya? Magsige mamog ingon makasasala siya. Unya nakahimo man siya sa buhat sa Ginoo nga mao ang pagpabuka sa mata sa taong buta gikan sa pagkahimugso. Ingon ni sila, ay mig lecture ha. Ikaw nga na taong butag, wa magani kay grado, nya mo lecture ka namo, agi palagpot dayon. Wa kay kapuslanan. Nga tanawa karon ang ilang gipalagpot. Sige nagsulti, niabot nag 18 Marines. Ang gipangtaktak mga Marines, wa nay trabaho gikan dito ni Saldico karon nanulti na napadyoy reserve nga mga napuo kuno nakabuok. Oh, di na nila mapugnan. Ang mga leaders na to nagkaratol-ratol na kay ang mga Marines with all the affidavits, conviction, pictures o experience, first-hand experience, mutabi gyud. Dito sa NBI, gilisod-lisod sila. Ang kabuang sa ato mga NBI karon og ombudsman og uban pa. Ang nagsulti nga mauni sila ang nangurakot, mao na hinuoy lisod-lisoron, mao na hinuoy imbestigahon, mao na hinuoy pangitaag mga apan, dili hinuon sundo ng ilang gisulti, imbestigahon kung tinuod bag dili. Unsa naman ning atong mga investigators? Unsa man di buhaton? Kung naay nisulti kanas padersiano na anay anak. Unya, ang kanang nisulti mao na ni imong duki-dukion hangtod nga mayong kawa kay kapuslanan. Kay wa kanako mapruibahi nga credible ka. Ayaw. Inigingo niya kanas padersiano na anak, ing na dayon, hain man ang anak. Tuas madre. Nga inga asa mang madre. Sundi usa. Hantod nga kung namakak na siya, una panimo siya, sumbalikon. Oh, ingon ka, madre. Naimbestigar na nato ang tanang madring imong giingon. Wa man lagi mga anak. Tiksanay raman sila sa pader. Ana ba? Inana unta to. Uy, paningkamutan man nga malimtan ang ilang gisulti nga nag-deliver sila mga kwarta, nya mo mention pagyugngan, kinsa may mga ngan karon nga sikat kayo sa ilang gipang mention. Total naaman ni social media, akong mention na dili ni gikan ako, gikan ni sa social media. Sige kong tanaw kamo, sige sa mong tanaw ana. Iyano kay silang musulti, nakita namo kana ron si President Congressman de Lima, dili pa na congresswoman sa una, naasa na siya, maapil sa nas delivery, si Trillanes, maugay sikat kaayo, sige nilag balik-balik, si Senador Trillanes, sige sa kadawat, ngadto sa balay ni Martin Romualdez, almost regular, pero wa nila kuno makit-i nga midawat si Martin Romualdez, ang iyarang mayordoma, mo'y mudawat. Pero pirmi-pirmi gyud sa iyang balay. Bisag mobalhin pa, adto gyapon i-deliver. O dito sad sa kaning balay nga tuwa si Sandro Marcos. O nagpa-picture pagay sila. Ilan ang gimension? Tinuod ba na o dili? Why siguro? Pero karon unsay gibuhat sa mga leaders nato nga nakadawat anang maong taho? Giimbestigar nila ang background, ang credibility, gidaot nila ang mga 18 Marines.
Imbis ila untang sundan, ikaw ha, nisulti ka ani. Be, hain man ang balay nga imong giingon nga balay ni Martin Romualdez. O mao ni siyang niya. Sakto ba ang address? Sakto. O sige. Atong pribahan og tinuod ba jud kang ni-deliver? Ana sundon unta na. Kinsa man ang iyang mayordoma, wa ko kaila, naong ra. O sige, adtuon nato ning balaya. Pangitao nato ang mayordoma, tan-aw nato kaila baka. O ana. Nya ang mayordoma sundan na sa diin man to nimo gidawat man kato nimong bag kinsa may imong gihatagan ato. Moingon sa to siya, dihas babaw akong gibutang ingon ra man ibutang sa pultahan. Kinsa man tong kwarto ang imong gibutangan. Ana unta hangtod maabot gyud og tinuod ba o dili? Mao sa niya mga kuan, mga Hudiyo og maunay batasan sa mga makasasala. Sikat pa hasta kaning atong senador nga kana ganing presidente sa Senate. Sana kinsa na rong atong presidente senador? Oh. Kamoy mention ba kisa lagi na? Kaila mo? Ila sa kunong i-deliver ngadto sa wa sila kakita nga nidawat yun pero sa iyang programa nga Itbulaga ila kunong i-deliver. Pero wala sila kakita kay tig-alsa raman kuno sila gabot sa elevator musaka nga to si Saldico naman kuno nya nasa kuno yung musundo pero dito sila sa programa sa binyo sa programa. Mga igsoon, ang kalibutan anaa sa kangit-ngit. Si Kristo miingon, ako ang kahayag, ako ang kamatuoran. Ang tao nga naas kangit-ngit dili kakita sa kamatuoran. Ang sala mo'y kangit-ngit sa atong kasing-kasing. Pulos ta mga makasasala, bulahan tong maghinulsol. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, muhunong nata sa kangit-ngit. Gitagaan na tagkahayag, mamalik nata ngadtos kahayag. Lingay mong tupad. Ing nakakita ka na mga tables des gawas. Ing na ba? Ing na. Pangutan ay mong tupad. Kita ka na mga tables gawas. Unsa may pasabot ana? Kana. Ing kakita ka na mga gipang kuan diha, gipang sira naman na diha. Kanang atong kilid. Unsay pasabot ana? Gitrabaho na ang atong bell tower, ang atong adoration o kana niyang CR diha sad nga bag-o. Tulo na ka trabaho diha og nagkinahanglan ta sa inyong tabang. Kanang inyong slot mao na makahimo na ana. Nya nangandoy ta nga kini untang atong mga slot karon mahurot-hurot unta ni labi na ning PPSC Part 2 para makatukod sa ta sa ato unya didtong gitawag natong Apostolic Activity Center dito sa Luyo. Dako sana siya. Mahimo ba na nato o dili? Unsa ra man gibuhaton? Palit og slot. Kay bawo kay mo ana. Hinaot untang dili mo parihas mga Parisiyo nga dili makakita sa kamatuoran. Lingiyay mong tupad ing na kay 100 diha. Pangutan aba ing na kay 100. Na yang nagani 100 ing naayaw nag-usik-usiki ipalit gina siya sa pagkakaron mga igsoon kanang 100 nato mo nay atong ipalit mo na ni atong update inyong 100 ang atong grace niabot ng atong halin og 184,730 ka slots na apay 515,270 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon nasa ni 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge, 332 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC Part 2, para ni sa atong projects din kaning upat ka projects, 8,858 na ang atong halin, 121,142 ka slots pa ang available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga 16,300 per challenge.
9 ka challenges na sa atong nadawat. Nga ang atong DPR 52,256 na ka-slots nga tag 100 pesos per slot. Makahuma na ni siyag 77 ka balay. Nga murag nakahuma na sa tag laing duha ka balay atong tan-awon ang ika-12. Mao na siya ika-12, mao na ang lugar nga napanlasan silang balay nya after mao na nang ilang balay. Nya ang ika-13 na kabalay mausa na ang iyang balay nga diha sa nabanlas ang iyang balay nya after mao na ang iyang balay na pakpakan nato ang namalit og slots para sa atong DPR. So 77 na pahimo na nato ang 13 na apay pila naman 54 o 64 pa kabalay ang atong himoonon makabered na gina nato pero naay mga 100 kapin nga nag-apply nato og pabalay padayon tagpalit og slots. Unsaon pagpalit og slot ato na lang sa ning ipa-remind dinhi kay murag dali ra ba kay mong malimot. Dihas gawas na nay mga lamisa kapalit mo del slot or sa atong opisina. Pwede sad sa atong mga bank accounts nga niya sa atong screen tanawa lang. Pwede sad inyong i-GCash pero kini akong GCash nga niya sa atong screen karon puno na as of now niya kanang uban open patingali na or ikwarta padala kini gyapon mga ngan nga niya sa atong screen mao'y gamita. Mga igsuon ang ginagmay o dinagko natong paghatag kamatuoran kana nga kita mga anak sa Dios, mga sakop sa simbahan. Dili nato na ibaliwala. Mausad na ang maghimo natong kahayag. Gusto natong buntogon kining graft and corruption sa atong nasod, kining panaggubat sa kalibutan, sugda nato sa atong kinabuhi. Ayaw pagpractice anang pagkadao kanang ambisyon na madato gyud magsigi tag panghatag bahala nagmahurot ang atong kwarta og panghatag basta paras Ginoo. Mura mamog na nga luya. Usbo na ko ha. Buntogo na to ang graft and corruption pinaagis atong pagkamanggihatagon. Bahala nagmahurot ang atong kwartag panghatag basta paras Ginoo. Kay ang musukli ni ana mausad ang atong Ginoo mismo nga mo'y tuburan sa tanan ug makaingon unya ta sama ni Hari David ug sa mga santos makaingon gyud ta with conviction magbalantay kanako ang Ginoo wala nay magmakulang pa kanako. Manindog ta mga kuwangan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Atong himuon karon ang nobina alang ni Senior San Jose sa atong paghimo niyag kapistahan. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunubos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto
og pagpanalipod sa batang Hesus sa hilom og putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon busa uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikaunom nga adlaw. Santos uyamot nga amahan ug patriarka Senyor San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo sa pagikan sa Ehipto aron sa pagpauli sa yuta sa Israel sa ubos dihang namatay na si Herodes, kay nasayod ka man diha sa dalan nga nagahari si Arkelao nga anak niya, ug natahap ka nga musunod sa kabangis sa iyang amahan sa pagtinguha sa kamatayon sa Dios nga bata, tungod sa dakong kalipay sa kalagmo, kay gikuhaan ka sa anghel sa imong katahap, ug sa pag-abot mo sa Nazaret, mingsulod ka sa imong pobre nga balay uban kang Jesus ug kang Maria. Nangamuyo kami kanimo, nga iampo mo kami ug idangat mo sa Dios nga atong Ginoo, nga biyaan namo ang kadautan sa mga kasalanan, aron magtagana kami sa kahiladman sa among mga kasing-kasing, ug usa ka hinlo nga puloy-anan nga pagapuy-an ni Jesus, maingon sa iyang kaugalingon nga balay, ug ingon man usab nangamuyo kami kanimo, nga idangat mo kami sa pangamuyo namo niining novena, kun daw angay man sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayoon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa mga buluhatong publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga matag adlaw magdaig kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kabuhatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga si halang Diyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya nila ni Santiago Apostol og San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong na sa kahayag sa langit ng himaya, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, amahan dungga kami. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima,
ang imong pinili nga mahimong inahan ni Jesus mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose isip iyang bana. Busa dawata kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan og imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangit-ngit ngadto sa kahayag sa pagtuo ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangatao nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo og bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen.
Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan, hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan og makapahimuot sa imong kahalangdon og sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom, healing power. Nya mahitabo ra ni kun mosunod gid ta sa Ginoo ug magsunod gid ta sa kamatuoran. Ato sang pasalamatan ang atong mga nialagad karon nga mga kaigsuonan, ang ato dihang mga barangay tanods, ato mga PIMAG, Des Gawas, ang ato mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, ang mga love offering assistants, ang atong parish personnel, ang ato mga sacristans, atong mga IT, SOCOM, ang ato sad nga mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Randy and Mrs. Elenita Amor and family. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Mga igsuon, mao na to no, padayon tagpalit og slots para sa atong mga projects dinhi sa simbahan og sa atong pagtabang sa tanang katawhan. Nya ang atong Via Crucis, padayon atong ginahimo kada Biyernes human sa alas 6 nga misa sa gabii. Ang ato sang mass wedding, padayon mo pangimbitar na apatay mga 100 kapin ka mga couples nga atong gikinahanglan. Slots, wa ni bayad, hastang processing og ang mga gamit libre ni. Unya padayon mong support sa atong social media platforms, ang akong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod, mao ni ang atong official YouTube channel nga gigamit. Doon na ni mga 287,000 ka subscribers. Padayon lang mo og view, like, share kada adlaw. Ang atong tumong mao ang pagsabwag sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan og maka-income sa tani gamay atong gamiton sa atong charitable expenditures dinhi sa parokya. Ang ato sang official nga Facebook page sa atong parokya mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mao sa ni ang inyong sundon sa Facebook. Basig mahibong mong naata dihay murag kortina nga net. Ang tibuok na tong simbahan, gibutangan na ni natong mga nets, ang kaniyang mga windows, abil nga babaw, to control nga dili kayo mupadayon o daghan ang sods langgam, na magi makasod langgam, no? Pero di unta kayo daghan. Mao na nga naa na dihay ali. So isira gina kanunay kanisang pultahan dinhi og mogamit mo, iniglakaw ninyo, igabli, isira og balik. Kaya naman ay net. Aron dili madaghan kay langgam kay medyo mahugaw-hugaw yung ato mga TV medyo hasta to din yung mga salog ato lang ni silang kontrolon pero kana ilisanan pa na natong atong net diha ato niya nang butangan tingali og kuan kadtong beads curtains aron angayan ang naong atong tanawon nagkuan pa meron nag-design pa. Pero kana sa rinyo na, maysa na, mura mong isda, makuha mo sa net. Pukot. Mura mo sa mong ingaw mga Kristo, nga panagat mo mga tao, kuha na mo din. Pasalamatan na to ang LSF, sa ang atong Lord's Steel Fabricators, pinanguluhan ni Brad Henry Munisit, nga maogi nagtabang na to din. Sila namutang aning ato mga nets, kanina mga repair, o labis tanan ang ato rong mga pabahay. Sila nag-construct dito. Ato silang pakpakan, silang tanan. Salamat kayo. Manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.